usa sa mga karaang building dinhi sa Sugbo mao ang Kapitolyo nga natukod pa ni atong panahon sa mga Amerikano. Wa ni maluwas sa linog. Apan kung dako ang kadaot sa Kapitolyo, mas dako ang kadaot nga nahiaguman sa Palace of Justice ug sa Legislative Building. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa makaluwas sa papanghasi sa linog kagahapon sa buntag ang opisina sa gobernador. Nangliki og nangahog ang molding sa iyang opisina. Nahulpa sab ang kisame sa social hall. Nagpasad ang mga nangatipak sa palibot. Sa gawas sa Kapitolyo, nagtabok ang mga empleyado nga nahadlok sa mga aftershocks. Kinisab ang sitwasyon sa Palace of Justice. Nahulpa ang ibabaw nga bahin sa 4th floor. Kipasusi na sa mga engineer ang duha ka edipisyo. May lagi gani nga walay holiday gahapon. So pasalamat ta nga way tao gahapon. Labing grabing naapektuhan sa linog sud sa Capitol Compound, mao ang Cebu Legislative Building. Gikan sa 2nd floor, 3rd floor, ug sa 4th floor. Tataw sab ang kadaot sa buhatan ni Vice Gobernador Agnes Magpale. Nahulpa ang kisame sa receiving og mismong opisina sa Vice Gobernador. Samtang gisusi sa news team ang buhatan, naabdan mi sa kusog nga aftershock. Kinina ang misulod ng mga eksena. Luwas mi nakagawas sa peligrosong Legislative Building. Ryan Sorote, News 5.